Guys, narito ron sa allowance barko guys, nag-explore. Magugusong talaga sa ubos guys. Mo din ni pinaka-engine sa barko guys. Mo na yung makina guys oh. Kuwag makina ng barko dai guys oy. Delikado magmasipya tani guys. Nailang mga bangag mga guys oh. Mga ni-repair. You know? Mga ipangayo guys na so, maura to guys. Thank you for watching.